responsibilidad sa kapulisan sa katawhan dili lang kutob sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw, dili lang sab hangtod sa mga lain-laing operations batok sa kriminalidad ug ilegal nga drugas. Apil na sa ilang gipanumpaan ang pagserbisyo sa katilingban ug isip kasaulugan sa usa sa mga programa sa Consolacion Police Station, nag-hashtag spread kindness usab sila. Pagpakita usab kini nga ang kapulisan dili angay kahadlukan ug buot usab sila nga mapaduol sa katawhan. Dulan sa usa ka gatos ka mga bata ang gitapok ug gipakaon. Gilakbitan usab nila ang pagpahimangno ngadto sa kabataan nga kanunay magbinuutan, magtinarong sa pag-eskwela ug dili maglaroy-laroy, magbaton og mga maayong gawi ug mithi aron mamahimong maayong ehemplo sa komunidad ug katilingban. Makita usab ang kalipay sa mga nabusog na. Aduna pagayoy daghang nakatunan. Busa dili lang diha kutob, apan ipadayon nato mga kapuso ang hashtag spread kindness.